Delivery truck gi-hold up sa tulo ka mga kalalakinan nga sakay sa duha ka mga motorsiklo dito sa Barangay Hapunan, San Policarpo, Eastern Samar. Giila sa kapulisan sa San Policarpo ang mga biktima nga sila si Christopher Pase, ang driver, 42 anyos, nga taga Barangay 97, Cabalawan, Tacloban City, ug ang pahinante nga si Carlos Forca, taga Barangay Santiago, Alang-Alang, Leyte. Ilang gisubay ang highway paingon sa lungsod sa Arteche, Eastern Samar. Dihang kalit silang gisultihan sa mga sospek nga na-flat ang ilang ligid. Sa pagkanaog sa driver aron sa taon ang kahimtang sa ligid, kalit nga mideklarar og hold up ang mga sospek ug gitutukan og pusil ang mga biktima. Nakuha sa mga hold-upper ang 36,000 pesos nga cash, usa ka tablet, cellphone, yawi sa truck ug mga gamit sa mga biktima, apil na ang mga ATM cards, driver's license ug ubang pang mga ID cards. Misibat ang mga hold-upper pabalik sa San Policarpo ug nakakuha og CCTV footage ang mga otoridad nga mipaingon sila sa Paranas, Samar. Padayon pa ang hot pursuit operation sa kapulisan aron mailhan ang mga responsable.